Surprise! Hi ma! Happy 60th birthday! Bisan pa man wala na mi sa imong anak, gamamara gihapon ko nimo. Kay giisip na tika nga akong inahan. PM Digos Flower Shop, delivering happiness. Mama, yung udto. Dili la Josephine? Josephine Duran. Ikaw, ma'am? Ay, ma'am, naigi pa-deliver sa imo sa Shopee? Order? Shopee. Shopee ba to? Lazada? Shopee, ma'am. Balig 5,000 ang kantidad, ani? Atik na po. Wala ko nag-order sa Roy. Sa imo mo na pangalan? Ano na perbala? Ang address? Inside ang address. Tama, ma'am? Tama ba? Scam gina, sir. Wala yung lain yung gamit sa mga cellphone, ma'am? Scam, Jod. Imagid, ma'am. Pwede man yung matanawon, ma'am. I-check din mo. Saday na. Mo ganyan katong order ni mo sa Shopee nga kuan. Kung ito man ang huling pinawiti, nais kong malaman mo, ika'y bahagi na ng buhay ko. At kung may huling sasabihin, nais kong sambihin. Surprise! Happy birthday! Thank you! So mama, yung udto, before dahil may magsugod, mura, kailan naman siguro ka? Kailan nakasama? Wala pa. Wala pa. So ma'am, kami di ay ang EM Digos Flower Shop o naami diri karon para ihatod ning sorpresa para sa imong golden year nga birthday. Kay 60 naman ka. So ma'am, wala jud kay idea o kinsa nag-surprise mo karon, wala jud kay hinala. Ay, lagi. Ay, rin. Secret. Kisa man ang idea ay wala kay kailang nga ay. Ay, lagi no di man R. Sige ma'am. Before nimo mahibal-an og kinsa siya, kinsa nagpa-surprise nimo karon, kantahan sa kanamo pag-usab og happy birthday ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So ma'am, happy birthday. Pag-wish usa tapos tayo pa ang kandila iniguman og wish. Yay! Happy birthday mo! Surprise mo. Kay mo lang nagduda man jud ka, wala jud ka hinala o kinsa. Kinaragod kay di ko kakita. Isang basahon ang message niya ha. Ang ingon niya, Hi ma, happy 60th birthday. Bisan pa man wala na mi sa imong anak, gamamara gihapon ko nimo. Kay giisip na tika nga akong inahan. Salamat kayo sa pag-atiman sa akong mga anak mas. Hinaot ko, hatagan pa kag taas na pasensya sa pag-atiman kay Janine. O salamat kayo ma, kay dili na kayo ko mag-MMK, kay muhilak na unya ka ma. Many more birthdays to come and candles to blow. So, Thank you, Day Irene. Imong masulti sa imuhang sa nag-surprise sa imuha karon ma'am. Dali Janine, mo na yang anak. Yang anak, sige. Day Irene, salamat kayo sa pa-surprise kay. Pwede na kong hilak na. Salamat kayo, Day. Ako lang masulti, salamat. Ako lang i-chat, Day. So, kato lang imong masulti, ma'am. Okay, ma'am. Once again, happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon.
Ang Bigos Flower Shop lang doon. Serbisyong sulit way sama. Ang Bigos Flower Shop lang doon.